everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Kinahanglan maghimo ko og chart. Okay. Anhi ko magsugod kang Layla. Uy, ma'am? Ma'am Dorina, usa man ka ng imong gibuhat, ma'am. Chatboard kini ng liling. Anhi na ko subayon ang tanang koneksyon sa mga tao ug ang mga panghitabo nga ako nasugatan. Ug kini si Layla, siya ang sinugdanan sa tanan. Hala. Naunsa ka ng liling? Hala, ma'am. Mura namang kag sa nakit-an akong salidas TV. Uy, kanang mga pulis ba? Kanang maghimog chart aron madumduman nila ang mga kriminal nga ilang gipangita. Ha? Uy, pulis, yung tingali ka sa una, ma'am. Uy, kay maayo man kay kang muaway. Dorina? Lola, may kini aka. Tabangi ko sa paghinumdum sa mga ngan nga konektado sa imong apo nga si Layla. Ikaw? Husto ka. Ako, konektado ko sa imong apo. Hello? Brad? Brad, kalma lang. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Makit-an ra lagi ang imong anak. Yes, naibaw ko. Pero mag-ampo lang kita. Nga walang untay na utang buhaton mga kidnappers sa imong anak. Okay. Sige. Ako layo na bahala address sa ospital. Okay. Sige, bye. Ay. Saon ko man kahapagtabang akong gikala. Oy, Dok. Duty day ka? Oh. Kumusta naman ka? Kuan. Yun na. Nganong nagtakiang naman sa ka? Nahagbong ka sa lobby, Dok. Oo ba? Anong niyaman ka sa ospital, ha? May dawon lang ko, Dok. Sige ha. Lahos una ko. Okay, sige. Okay, misam nga mo pundo na ta dinhi. Maayo kay wag yung nahibaw din hibahin sa atong baby. Ay naman si Alexa. Tuwa sa yaya. Kasalikad ba ka ng yaya nga nakuha ni mo? Patay siya kung dili na tarungunog at timan si baby Alexa. Oh, yaw na ha. Nanawag si Poldo. Hello? Ay, doon na akong bata. Boss, nagkasulti na Miss Bimbo. Unsa man ang nahitabo? Igala ni Layla ang babae ng kulatan niya. Huwag niya maglaro ang naong kinagmas kini o naghud. Pero unsa? Kuan, boss. Unsa, Poldo? Boss, mato pa ni Bimbo, murag laki nang mulihok ang maong babae. Ug sharpshooter kini. Unsa? Unya, boss, higala siya sa apuhan ni Layla. Ug isang pit kini niyag Dorina. Dorina? Mao na, boss. Dorina ang pangalan sa babae na may kulata ug ipusil sa dungga ni Bimbo. Ug bidagit siyang cellphone. Dorina? Maor nang nakuha na ako, boss. Nanibat ako nung duha. Sa dihang nagpaingon ng mga pulis. Gibilin si Bimbo nga ginapos. Mao nga naabtan siya sa mga pulis. Okay, balik na sa bahay sa bukid. Ha? Pagdaog ko sa katao, panid-in ninyo sa ubos nga kabalayan kung haing dapita mahimutang ang cellphone ni Bimbo. Oh, ha? Naa sa ubos sa dagkong kabalayan ang nagkulatan ni Bimbo, Puldo. Magsusik kung kinsay pulis sa ubos o kung hain na ang cellphone ni Bimbo aron matultulan ka ng Dorina. Napurma na ang tanan. Cellphone ang imbong koneksyon sa bus niya anang mga tao sa palibot ni Layla. O Lola, pero giguba ni Joseph ang maong cellphone. O siya?
Uy, anong iya magiguba? Mauna unta kini ang mutultol na kus na himutangan sa kriminal ni Laila. Sigurado ko nga kadto mga tawhana ang mipatay sa akong apo tungod sa kwarta. Lola, kinalang luwas usab kinindapita sa pagduda sa mga daotan. Matud pa ni Joseph, gang cellphone ang mahimong giya aron matultulan ta. Gani, dili mahimong magawas-gawas ta. Kay basin kung dunay naniit sa palibot nato. Kadagko na sa mga bahay din eh. Wa sa tingali din ang ipusil sa tunggan ni Bimbo eh. Ato lagi ni pagitaon. O may mando. Kasi ganito nga sa babae nga. May kulata ni Bimbo. Dorina. Dorina. Kinsa nang bayhan ang iyaw-yaw ni mo, Emma? Oh, Dorina ang ngan sa babae nga sharpshooter nga nakaigo sa dunggan ni Bimbo ug may kulata nini. Unsa? Dorina? Nakabati ka na ba na ng maong pangan? Karon pa ko makabati ni anang maumpangan. Dili siya normal nga pangan, ha? May nga nagyod ang maong babae, Dorina. Unsay plano mo? Kinahanglang mailhan ug matultulan ang nahimutangan niya ng Dorina. Tungod kay tuan niya ang kwarta nga halin sa batang babae nga may ila. Angay lang gyud nga kuhaon na ninyo. Kay hapit mo nga matay tungod ato operasyon na. Pero nagkadoon na ta sa maong kwarta. Tungod kay naa si Lula. Ug kanang Dorina nga mo'y operasyonan ta sa pagtultol. Ani una ta pundo ning convenience store din sa Dol. Magpabugnaw ta. Pagdali. May lang to kung nalang sa bahay si Dorina karon. Walang giduta sa mula ka. Magapit na ng kudan o gamit sa bahay. Aron mo ani manggawas sa bahay. Dok? Dr. Berdan? Poldo, nagkita na sa ta. Bitaw, Dok. Imposible sad nga gisundan ko nimo, Dok. Nga nang sundan man ka. Nga taga dinhi man ko. Taga dinhi ka? Oh, ug tuwa sa unahan ang among bahay. Daplin sa sapa. Ha? Kagamay lagi na sa kalibutan, Dok, no? Yan na. Ikaw, ganong niyam sa gadini? Akuan, may parente lang kong gipangita din ni Doc. Pero, wala naman din magpuyo din, Mo ba? Kinsa may ngan? Dorina Chavez, Doc. Oh. Mao na ang pangalan sa akong parente nga akong gipangita, Doc. Dorina Chavez. Dorina Chavez. Wa mo ko'y nailahan nga Dorina Chavez nga nagpuyo dool sa among poldo. Mao ba, Doc? Mao na. Sige ha. Maggroceryo na ko. Bye. Tumayar Diyos kalibutan. Yan naman, kinsa man to siya. Nganong kailaman mo? Mao tong doktor nga nag-opera na ako sa diyang napusilan ko. Sa? Dali na. Muragwa na tayo mahimo din, Dorina? Dorina? Joseph, di ara ko. Wa ka ba mo gawas karon sa bahay? Wa man. Mayo. Yan naman. May problema ba sa gawas? Ayaw gyud una pagawas ha. Kay dunay mga tawo nga tuwas convenience store. Ug wa ko makailan tong mga tawana. Unsa? Natultulan gyud nila ning dapita. Pinaagi sa cellphone nga gidaan nimo dinhi, Dorina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!